Guys, di pa pwede mukaan si Papa Gabriel. Bawal pa siya mukaon guys kay simba ko umubuka ang samad. Kitasan ng taon. Tiis-tiis mo na pader. Magwanta sa kay ron. Okay na na imong kuan. Yes. Dahil daghan ni diyang nakasabit. Diyang mga dextrose dari duha. And dari po sa pikas. Di apod. Huwag nakatitir ang taon. Di pa siya di pa kabangon kay sakit pa dyan sa mad skidid. At least makakakuha na siya guys limbag-limbag na hinahinay. Magwantahan sa lamag kakatas pa magwanta sa para man na nimo para sa mga kaajuhan.